Miss, saan yung favorite color niyo? Wala na dyan kay laing question? O ka na dyan kay mong utok? Miss, when ka yung birthday? Ew, feeling close? Honey. Miss. Unsa ni gaw sa Swertres gabi? Piyot man ka? Miss, besides sa planet Earth, if makabalin ka sa other planet, asa ka na mabalin? Ako? If makapili ko laing planet, mubalhin kog planet na dili ko sa mukon while maglakaw ko. Miss, unsa galit yung mga ngalan? Sam, ikaw? Yes! Thank you, Lord! God! Ay! Sorry, miss. Sorry. You're weird.